Na ako karon sa Barangay Lingating, padulong ko sa Barangay San Miguel. Tara guys. Naabtan kita kong ulan. Na yung mga kuan sa truck dito. Padulong ko dito unahan, padayon ko. Muna ni ang second part sa atong Baungon Bukidnon road trip series. Ubanin na sagon ninyo guys sa akong pag suroy karon diri sa Baungon Bukidnon. Tara, let's go. Barangay San Miguel, Baungon Bukidnon. Time check, it's 12:50 sa Udto. Tanawa ang kondisyon dere. Ngit-ngit na. So another first time na pagbuhan ni sa Barangay San Miguel. At least sa mga dalan dire ba kay simentado na tanan. Na dili na kuan. Pita.
daanom diri sa kilid ito, mga tingkal lang. Nasa right na part. Nahan pa, layo pa ta. Tapos mga coconut. Na makita ang siguro ninyo. Nakakamaisan tapos na yung mga lubi. Pero ana. Nadya. Downhill siya. Slowly lang ta diri. Guys, pasensya. Sabi ulan na eh. Dito sa unahan, no, hayag naman, no. Dahil kay mga GP dito. Wow! Kita na ako guys. Pag dito sa unahan, hayag dito. Dire sa right. Hayag na siya. Hayag siya dire. Daning Danatag National High School. Barangay siguro ng Danatag din. Putangan ako diya sa ubos guys. Welcome to Danatag. Barangay lagi. Barangay Danatag. Dito siya
lang yan ang dalan dre. Welcome to Barangay San Miguel, Baungon, Bukidnon. Shout out ko sa tanan taga Barangay San Miguel. Wow, sa daag view dire. Nay kapinyahan dito sa ubos oh. Dae. Bikil lang inaog. Bikil ihunong.
guys. Kaning wala na di na simentado. Tara guys. Alright. Wala na, di na siya simentado. So it means dire ra ta mo backing. So backing ta. Tao. Abot lang ka diya unahan, simentado ba? Or dili? Sa dagig view dito. Alright, balik ta. Apa yung mga balay-balay dire.